Hello guys, madong adlaw natong tanan so karong adlaw sa parong adlaw ha. Bernis adlaw Bernis July 12 grabing dali aras adlaw guys ja. Kamera danilik si dari rang nagpaladjog ahang na wana gipadulit kay narang lain naghang bugas ng kalitra mo kadako. Aho magudi janggi kumot gahapon nga nakikatul ka ja. Gabi ining sugod nagkay ngani na ron dako hubag. Sagikan ko naligo kay gikan ko datos gawas nagibot ko sa mga kugon kay tag-as kanang mga sagbot datos babaw dapit sa kwarto nila ma'am ja. Kuan gi pangkuan nagkugon kay ningon si ma'am nga ibut-ibutan kay ning labong nagmaridyo. So karon guys to sila og panglam surto sila sa kamera nalik si dari ja. Gibilan mi og Jollibee. Ja na may daghang mga pagkaon dari nang daghang sudan da. Ang sudan gani kay itlog ja corn beef ja karon. Uy. Ito man ito nang muy abman. Ang gibilan ni og Jollibee amo adaw. Tuan kanon. Kana bi. Bago pa mapaminamahaw ja sira magkaon ja daghang gipalit ni ma'am dari nga kuan kay gi pamainit din ang buntag kana lagi bisita sila. Putumaya o suman. Ag suman kanang suman nga balanghoy o kanang naay budbud manjuro ni. Ag putumaya kay nakahunahuna kuspos niya tinin daghan nakadjahang gimo nga putumaya. So mo pud si ag forma. Agay. Pungtan ko sang kuan. Ja. Dami ka mangga guys na pink. Mo ni gilihin na niliksi sa una nga sa bagbuntis na ang liksi. Sige buntis pa nasliksinan san man yang pagka-istorya na kabaling sumag naman. Nay nadaot na. Mo ni ang gili sa una guys nga atos ka nang naimuntin lupa nga namunga ag mangga nga nagibitay rarang magbuara ingani nga mangga. Wa jud kuning uli ug di ko makakuha ja naluoy man na katong naay pulis kay ato man lagi tos bay bilibi dapit kay ilaan atimita ato mas padung sa ngay bilibi ja. Sige jud ko pangitag mangga ja pagka sunod adlaw nakit-an ra jud na mangga nga rang mabuara nagbitay ra jud ubos ang mga bunga ja. Sige jud ko puja atos git sumangil ko ja ningon ko sa guard nga aningan ko sa guard nga pwede bag ka nang mupalit nga na di ilay kuno kay kuno dagtag ija ja da may isa ka pulis nga naluoy kay buntis lay kuno ko gibasud ko bisag pwede ra ko magpicture gibasud ko ja ning mga pagkuha na ra man da og pila ka buok ta grabing lipaya jud na ngani jud to nga mangga guys di ko kalimot kay ngani jud to ang gilihin ni Lixi ma katuning kaon kang kaon na ma katuning kaon kang mangga so mo ni si Jay apple mango apple mango mo bitaw ni ayaw bi ouch. Ag silik siniingin nga ba kuno ngano kuno ba kuno taid ari. So sa kay bawo nga ag durian ro na ni maho. Di na mo katong tas karton. Ano biya? Maghugas og kamot ato to. Di na ako magplato-plato kay rong di na magplato-plato kay rong ani kuy hugason. Tabuan ra magajig mo hugas. Dito kay di nga ni gali ni pagpalit para kuan. Hindi na ako magplato-plato. Hindi na ako magkaroon kay busog pa man ko. Liksi ang pakanon. Dara guys, ang giingon dia. Ato kami. Paras gibuhat niya ti in nga putumaya. Kani pud si Jalami ganan ko scholar. Yeah. Darag suman. Daghan pa wa nga hurot. Na guys, nagdabos agora prutas. Mga pagkaon ang gidabos, napedaghang biskwit. Zaman yung gisid ang ganang pamahaw na pagyapoy na bilin. Nagipalitan ming ma'am o Jollibee. Kaya ito sila sa banglaw ng lakaw. Pagka na bi. Ano laging nangot-ngot ka? Pagka na bi uy. Sige magkag-cellphone. Lo. Be, Lixi, kao na ba? Be, ato tag imong buhok be. Ha, katawa man ka. O, tayo na taging buhok.
Mukaan na naman ko guys kay mag alas 12 naman di ay. Nadapay isa ka bata di pa mukaan, di ko mukaan. Mga anday tanin nyo guys. Wala ko nag-transfer sa plato kaya dito na hipos. Tinapuan ko ng adlaw ba? Lo! Tapuan din na sidya. Lo! Salita ang di tapuan. Ang tawag des nanay ganina. Wala. Gimingaw na pod. Ang saan ba ni? Ano ka? Pagtan dyan ko eh. Pangbuon sa bugas. Try ko kuha ni ma'am ang chat og kanang mananghip ni mauli mi og 21. Ang nawag bas na ni ganina. Musugot ma. Mabuhan man mirong 23, siguro 22. Marag 23 siguro to. Mo ko mo ingang ma'am personal. Diya mo po sila kanunay dari. Talang lakaw man. Chat kun jag unsa jang kuan. Mabisi pa to sila. Ay nang laag. Ikaw ba lang bisita? Yung tagkaon daan eh. Kauwano na po. Gumbaga akadog tag-um. Pagkaon pero? Wa kanyang tambok. Ako ra. Ako noon. Pagkaon pero gang. Usugas uwan. Ay medyo doon ay katog kay uwan. Dere ko naghinlo guys ta. Na naghinloan kay dapit sa kwarto nila ma. Namaya iligo kuwan oy nakaligo na noon ko. It's raining. Hello guys, hapon na. May laing buhat dari kay nag-uwan man bago papod ning tuwak. Kasi kadug-uwan dari guys. Jato siliksi naghilak. Naghilak siliksi kay gisalitan og ngipon. Njawam ko'y mahems kay mahimo kay kuan. Alangan maghang adek-deken ang ngipon. Ug dadas dentist di mampod. Kaya talawan man, hara diyang ipabalik-balik og patot bras kay nagkaon man gud sa tamis mo na kang bugas. Ikan ay pod Miss Bingbing nag-video call, nag-storya mi nanay. Ulian ako nung kahang naog marjo. Gumingaw diyang liksi dyan. Wa pa day ni-reply si ma'am guys kay busy pa to sa hanggi pa panangit yung uli mirong 21. Papa dyan i-reply. Stress kung liksi kay naghilak lagi kay gijang ipon pila na kadlaw. Ganyan nga ipaipot apatos dentist di pod. Nga magwibag ang ni duha ka buok man siguro na. Masuksukan og kuan lig magkaon siya. Wa nagali dagali mga kindi ipangbili ni ma'am dari katong gadto sila Davao sa ay duha ka pack. Wa din makuha eh. Kay di ko hilig og kindi sa si Lexi. Kay min pa niya nagsakit ang ipon mo nang wa di makaon. Gikan mas katuan gikaon katong para sa gahapon ang gikag Davao. Mo na ni tukal jang ipon ro to agahilak atubang sa amin. Paladyo ko kay mas stress ko magtan-o siya. Nagtubod ag luha. Sakit. Kuan na magpasagdan kay nag-agi mapupong nga na di mapadlalim ning sakit at tangipon maglabad bilay atang uda na sakitan tangipon to alo to sa amin. Sig atubang. Ako
ko dari nagtanatanas mga buwak. Hanggang buhok ni kulot sa pagbalik guys na kulot manggadod ko para maninggi pa ko. Nagmahay gali ko nga nung nagpa-straight ko sa ang buhok nga daot na noon. Nadyang ginansilik nga di dyan magpariban kay makadaot sa buhok. Ya, hapon naman po magligabon na po ko. Kami ramay manihapon na rin guys, kami rang duha ni Lexi kay ito hapon sila mauli. Kamera dari dua nagtikaw-tikaw. Okay na? Ha? Nainisip sa kwa? Padintis lagi na ito. Luhag. Mo na. Talawan ka. Magdigamo na po meron guys. Ini katataod kay Juan. Nang hapon na. Kuan, nabusog ko sa putumaya. Nagkagan magod ko. Lani, magputumaya. Ang gisaw-saw sa kuan. Ang gisaw-saw, wag white sugar. Ganahan ko nagkagan. Magka-stress, magkapi-oy. Gilak-gilak na nilang ipon. Dentist day. So guys, kanang nay gani hama lagi to gani nagkuan mi nagkipalitan mi Jollibee ra kabutan jud ka sus ma'am di lay just uban utan ka jud kay kuan manghina-hunaon ja muraramig kuan mauwa na ko dari kay muraramig dasbay wa ka jud buhat to ja kani agi palitan mi Jollibee utan ka sus ma'am ja sila mga buutan sila ipangutan na pa jud Lexi unsay gusto ni Lexi sa Jollibee ling mus Lexi di pa pero horot man di ay sinaw man di paghuman. Hindi pa to nag-chat kung mao kay ako na di mo ko makaingas personal kay mao ko. Chat ra ko ni Jaja pa ni mabasa kay naman ako nila busy to sila sa Panglaw. Panglaw so sila da. Buhat ako jang reply. Ja, mara na imong vlog day guys kay hapon na magdigamo pa ko sa mong panihapon. Salamat sa inyong pagtanaw guys. God bless og amping mong tanan. Thank you for watching guys. Bye. Nakatawa na og ngipon. Bye guys.